lalaki din. Sally! Uy, Sally! O, Mila, sige magkayam. Apay, anya tigatangam dito yung butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ah? Apay, ang sakit? Anya ti sakit na? Cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a cancer? Aguri-gur laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasanumot anadlaw? Nagado ti kamurong. Sa pinabnabiyag kan nagdadakkel da. Ay, madlaw aya. Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Agumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurong. Ay, dati ngamin panahon na. No kastoy ang nagpudot na unay, umaduda. Agdiramos ka ngaming ang. Kanayo nakmot nga agdirdiramos. Siguro, ti us-usaram asabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot ay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Adda amok asabon a mabalin mo nga usaron di tarupam. Ngem nanginala nga, ang mga no saan mo akabaila nagatangon. Sagbabano aya? 500 ti maisa. Ay, nagninang ang peso. Pangbak nang mat sa bunday ta. Ay, awan ni gatang ko. Iso nga rood. Ala, agkita ka itinalaklak asabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kiting. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurong? Normal lang da ita. Ay, sapay imaduda manon. Imbes adwa lang idikalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmay? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin da ito'y kamuro. Heh, kung nakmatan ka, aliklikam da di atao. Tasaan anasaya at ti ugali na. Nakita nak nga rod. Alangan mat asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dayjay a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwanan. Addan samot cancer di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser na. Kano nakitak edi na minsan nila kay nakot kimutong. Saan ka di asigaw na nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngad na kanser na. Awan ba di magbanggag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tim mo na ang istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw dito lugar tayaw. Nagbeig, nagwaras ti damag. Siya, tinaggapuan na. Ha? Siya, tiin mo na anang ipadamag. Ay na, si kakit di mo't mila. Kaya mo si kakanayon tumuno na mangipatpadamak. Kat, kasta nga rod, iskop ako nada. May kayaglo ka na, last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asikat nila strip. Wen, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan. Ay awan. Ala, aglogan kan. Wen man, jak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangin masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan na di tayo, di jeep ko ni Mila. Kaya imbagban ta saan na ka nga inuyaw. Huh? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana. Ket no agman maneho ak. Adumanon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adda na amo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod. Jesus! Ah, nagbig sa tianglit na siya. Anya?
nahangot ko. Ay, sapay, sus! Pasaray, awatan natin pasahe na hindi pasaheros iya likod ko. Ay na, unayak lang na ulaw siya. Ay, jak amo nga dagayam sekreto na dahi a babae. Wen, nagpigsa ko naktumot kan ka. Ay na, adapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumot na sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amwam, tapno inton uyaw-uyawan na ka. Ay sos, amumunti bagbagam. Anya rin ta nangisit a sekreto na anamwam. Nagngisik ti kilikili na siya. Sobra ka man nagwaw. Ay kitpun no ba? Ay sos, jakmat ko mauyawan Ay nakauyaw tumad kamay. Apag iso, saan nakanton nga uyawan? At dagayam black secret na dahi Amila. Kunamlan asino agsasaw. Wen, iso asaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawan na ka. Ibagamat je black secret na. Takitam man no anya ti reaksyon na. Nagluganak ijajip nila kay mo iti namin sana nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbaga na. Ngadya cancer nila kay Mau. Ay unay mo, day nga ipadpadamag ng dahi a babae. Awan cancer nila kay ko. Kimutong mga man. Kasapulan ngamin nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Sigurada ngawan seryoso ang sakit nila kay Mau. Awan! Guri-gur lang idi. Iso nga ingatangak iti agas na. Dahil talaga Amila. Tila is istoryaan na. Ay, yan na laki din na Jamila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardang na dahil nga aramid na. Ay na ito lang nan. Isuasan na basta-basta may sardang. Di yung mat kaming dangdang ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbaga na. Ay, no kasta, saan na pundaw? Kunamutlan awan sikreto na. Abay, ada sekreto na ya. Ada, di yung pa siguro amaw. Ay, ibagaman mo na si sekreto na. Apay, kaya ti amaman. Ay, ibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Ay, kasaya. Una yan ngay. Kung saan nga day ta? Nagnisit pa ti kilikili na. Ha? Makapalag ka ba sa kasalay? Pudnaw, tata. Kung namla na sino ang naguyaw, ang madamagam kasta sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-uyaw man dahi Amila. Tamo konti sikreto na. Naibagamat ng kanya, isuadwatan na makamaw. Bakit? Ay biyahe akon. Aywan kayang. Anya di ko na magatangag asabon. Para di tarubam. Sabon? Anya sabon? Di ko na mga agas di ta kamurum Saanan? Nangina dahi a sabon. Igatang tayo langan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impes mat na kita'y sigot nagdadakka la kamurum. Nadlaw kumat lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga. Awan mat, naturog aklang anasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak. Katas tamot ang dinagbalinan na. Saan mo nakasapulan na gumatang itinangihina? Sabon ba kay? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na asaan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasan na ata ibagak mo ti black secret na. Sabali ang pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nun kay. Imbag pa'y jeep di asawa ni Sally. Kapag tugawan na kakanayon iji sangwanan. Ay, gaya. Nakasarita ni Sally. Kit dinamag ka, no, da cancer nila kayo na. Wadda ka di. Nagputuman nila kayo na. Awan mo ka raw. Isik-sikreto na lang. Sayata, nadakama mo rin sa sekreto, ano ya? Tapay,
Adama gayam sekretom sila, kaka. Anya kumangay a sekreto. Awan mo tiyam mo. Iba mamagay nila tayo imam nila. Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam kanagingay. Ah, kagkap-kap kita ang raw. Kaka mga matumba, makaulaw na takilakilain. Unay mo tan. Uray mula pinisaan kat nagadutit tao dito unod tijik. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipod no kaka. Hay! Si kaman pay laang alakay tinakaiturod anang muyaw kanya. Si kapay laang. O, lakay. Kitaan mo. Ah, nya day pakpakitam kanya. Dahil tirupak ah. Aywan. Pumimpintas ka mat bakay. Anya timadmadlaw mo. Ha? Sumadlat ta? Unay ka mo dun. Ah, aywan. Napimpintas ka ng jam amok siya ka. Kwa, anya ti inahamid mo ti tarupang bakay. Talagang akiminis mo tayo. Nainot anawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idinimila. Ay kinagsaya atan. Mapangkamot ag selfie ata medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat ba kay nakakinkinis ang... nakakinkinis ni tarupa mo na. Ay, nagadayo itir itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagnisit a sekreto ni Mila niya? Ah, ay, nangisit la tarayay. Oh, nagkita tama nun. Wala. Kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy, awan cancer nila kay ko ah. Di ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Itaman na tirupa ko. Awaran dagiti kamuro akan mo ay uyawan. Oh, anyat iba ko na. Uy, pudno nga awanan ti ka mo. Ngam, limok magkama. Dahil timot pamagik tinadlaw mo mot itan. Planong samot tagbalin abalyena. Uray at abagay ko tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yung ibaga nila kay ko. Ay na, sardengan na klauyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Ada, anyang awan? Awan mo tiyan mo. Kaya't mo ay bagakan ka. Sige man. Dahil tanangisit a kilikilim. Akas kangisit dahil ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagaduti makangag. Oh, ang mamad kayang tiagbain. Di mo ka di amo akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw na. Mapan ka day, na ito jeep mo. Ay, uwan tata. Napunaw. So, ama pantayaw. Nay, adya kita aramidin ni Mila yay. Di pala umay-may. Itay ko pa ilang ay ayaban. Ay, saan naman na kaya taglugan? Ay, ada siguro rahin na ah. Saan tata? Ha? Ipanag ko na. At tagura na kanya. Tapay ko magumura nga ay. Ay, imbaga siguro. Ano, bakit ko? Diyan ang isit at sikreto na. Ay, dayay. Nene. Kaya nagkatawa kayo nga eh. Abok ano niya rin nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man gagpaisaw di kilikili na. Ne. Kaslawugay! Na. Kanya lagi din ngamin nila ya. Sa permi mo ngamin no aguyaw. Iti pada na tao. Kanya nga ita. Isuma, timuyaw. Saan na pumunta na tagtagarian ni Mila? Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne. Apay ngay man? Kasano, inuyaw nakmanan, idi nakita na. Ay, una yan. Aya, nga ugali na talaga. Idi imbagak mat adi nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay, katlim mabaga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, tayo tadi maghanap na. Amo na itantiar aramid na lakay. Leksyon day jay kan kuha na.
no papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.